Maayong adlaw kaninyong tanan. Ano na sab kita kini ang inyong atong programa sa TV Apollo.argumento nga gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. So mao ni nga ato ang pagpasabot, minugbong pagpasabot mahitungod sa ato ang gitawag pagtuong Katoliko. So naa kita karoy tagaan og igong pagtagad nga nag-send sa ato og pangutana sa ato ang Facebook inbox. And pinaagi niini dili man kay nato matagaan og magsilbi focus kung dito na to iagi sa atong live streaming. So mao nang iagi nako dinhi sa ato ang recorded programs or presentation mahitungod sa mga particular questions sa kinahanglang gyud tagaan nato og igong pagtin-aw. So ang nag-send sa atong pangutana or nagpadala nato og pangutana si Sir Bryle Rich Gunggob. So ato ang basahon niyang iyang tawag kining question. Okay, so maayong gabi, Brother RJ. Mangutana lang unta, unsa pagtubag, unsaon pagtubag ang pasangil sa usa ka born again nga akong nakahinabi kay nag-ingon siya si Jesus daw wala magkuha og lawas og dugo gikan ni Maria. Kay gipanamkon man lang siya sa Espiritu Santo so walay intercourse kinahitabo. Busa wala daw kuno makaambit si Kristo sa lawas og dugo ni Maria. Ug usab na daw usa sabda daw sa rason nga si Maria dili immaculate hinaot imo matagad ako pangutana igsuon. God be with you always and more power and grace. So salamat sa imuhang pag-send sa imuhang question sa Bryle Gunggob nya maningkamot ko nga matagaan og igong pagtin-aw ang imuhang pangutana. So ang first part is siya na ipasangil ang mga born again. So normal lang na silang magpasangil ngano man kay dili maguna sa naka-convert og mga Katoliko nga mga inosente kung dili sila mutang-mutang manangil sa simbahang Katolika. So para makakuha sila og tawag ining mga membro, makakuha sila og kanang mga membro nga sa gikan simbahang Katolika nga mga inosente mo nang ang ilahang tawag anang buhaton manangil or mga take nga walay gitawag og basihan. So mao to ang pinakaunang gitawag og punto. Nya gisulti pud na ni San Pablo, gisulti pud na ni San Pablo sa balaang gitawag og kasulatan sa Romans kapitulo 16 bersikulo 17. Sa may giingon ni San Pablo, hangyoon kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tao nga mobahin-bahin kaninyo og mosamok sa inyong pagtuo og mosupak sa pagtulun-an nga nadawat ninyo. So kanang ilang pagpanangil, pagsupak na sa atong gitawag og pagtuo, maningo San Pablo, hangyoon kamo nga magbantay ug maglikay kamo ni anang maong mga tawhana. Ingon pa ni San Pablo. Kay unsa man di katuyuan anang maong mga tawhana? Kay ang nagbuhat ni ining butang, mga butang, bersikulo 18. Kay ang nagbuhat ni ining mga butang wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kondili sa ila lamang kaugalingong kailibgon. Gilimbungan nila ang mga inosente pinaagi sa ilang matahom ug malamatong mga pulong. So mao na kung sila ang manangil, murag na sila og tinuod pod. So mo nang kinahanglan tang tawag ini nga magbantay. Second point sa tawag ining argumento. Ingon pa niya si Jesus daw, ingon pa sa mga born agoy, si Jesus daw wala magkuha og lawas og dugo gikan ni Maria kay gipanamkon man lang siya sa Espiritu Santo. Liman ka gipanamkon lang man siya murag gimaliit nila ang kuan na Sir Bryle. Gimaliit nila ang gahom sa Espiritu Santo nga mo ihinungdan nga ang mahal na Birheng Maria nagsabak ang Kristo. Kaya kung nahitabo nga walay bala ang Espiritu nga mo ihinungdan nga nagsabak ang mahal na Birheng Maria, so ang nahitabo wa tay gitawag og kaluwasan. So ang ilang gihimo dako ng supak pagbugal-bugal sa gahom sa Espiritu Santo. So karon ang pagbuntis sa mahal na Birheng Maria lalang sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo ang hinungdan. Bisag imposible sa una-una sa tao apan dili ka na imposible sa Dios. Pero sa dihang tawag ano nagsabak ang mahal na Birheng Maria, gipaagi ang proseso sa gitawag og tao bisag walay nahitabo nga sexual intercourse, pero ang Kristo nga diin dito gipapuyo sa taguangkan sa mahal nga birhen mikuha og unod og dugo dito sa iyahang gitawag og mama ang Kristo. Naban na sa Biblia, wato ning basahon kanang giingon sa balaang kasulatan.
Kinarabang moong mga amigo nato nga mga born agoy, kusog kini moingon kinahanglan nakasulat gyud sa Biblia. So ato ang basahon ang Biblia kung nakaangkon ba gyud og unod og dugo ang ato ang Ginoong Kristo sa tawag anang iyang mama. O nabasahon nato ha. 2:14 sa Hebreo. Sige ngon dinhi. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod og dugo sa mga ginikanan. So nihatag og pananglitan ang San Pablo nga iyang represent nga ang mga anak nakaambit man sa unod og dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usab nahimong sama kanila. So pag ingon nga si Jesus usab nahimong sama kanila, so nakaambit ang Kristo sa unod og dugo sa iyang mama kay wala man siya tawag ining biological father. So gikan gyud sa iyang mama ang unod ug ang dugo. Nya ingon pa ni San Francisco de Sales, ang kanang unod ug dugo gikan na sa dugo sa kasing-kasing sa iyang gitawag og mama. So kinsa man ang ato ang tuuhan kini mga born agoy nga nagbasa-basa lang og Biblia, yang sabot-sabot nang og ilahang kaugalingong panabot, or kining gitudlo sa balang kasulatan o gitudlo sa gitawag og mga santos. Ikatulo nga punto ingon pa sila mao ni rason nga ang mahal na Birheng Maria dili daw immaculate. Ug unsay buot pasabot nila nga rason nga para ang mahal na Birheng Maria dili immaculate. Nga naman tungod sa hinungdan nagtuo siguro sila nga nipuyo lang ang Kristo tus nga mura og props lang ang mahal na Birhen, dili. Tinuod gyud nga gibuntis sa mahal nga Birhen ang Kristo. Unya dili pwede nga mupuyo ang gitawag og Kristo sa taguangkan sa usa ka babaye kung kanang bayhana hugaw gikan pa sa sinugdan. Mabitaw nga sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15, ang Dios nagahin og usa ka babaye nga dili ilalom sa gahom sa bitin. Kanang bitin manggod sa tawag ini nga pangunahuna sa kining mga exegetes o kining mga Bible scholars sa refer na sa kasalanan. So kanang giingon sa Genesis 3:15 nga babae nga dili ilalom sa gitawag og bitin, nagapunting na sa babae nga dili ilalom sa gitawag og sala. Unya kanang bayhana nga dili ilalom ni anang bitin or dili ilalom ni anang maong sala, walay duda sa pagtuong Kristiyano mao na ang mahal na Birheng Maria. Ngano man tungod kay ang iyang gibuntis ang nagpuyo sa iyang taguangkan, ang nagpuyo sa iyang gitawag og lawas, literal gyud nga tinuod nga Dios og kaalam sa Dios. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 24. So, according sa balang kasulatan, kaalam 1:4, ang Dios dili mo puyo sa mga taong mahugaw. Ang Kristo ni puyo sa gitawag og sa mahal nga Birheng Maria for 9 months. So therefore, ang mahal na Birheng Maria walay gitawag og sala gikan pa sa sinugdan. Ika-4 na punto sa tawag anang paghatag datog argumento. Remember nga ang Kristo puno sa grasya, mao nang wala siya gitawag og sala. Ang mahal na Birheng Maria so puno sa grasya kay karitomini, sumala pa sa anghel nga si Gabriel nga gikan pa mismo sa langit og dideclare kay Santa Maria full of grace. So therefore ang mahal nga Birheng Maria walay gitawag og sala. Kanang giingon nga walay sala, same kang Kristo nga full of grace, gikan sa sinugdan wa gyud nataptig sala. Same din pud sa mahal nga Birheng Maria, gikan sa sinugdan wa mataptig sala. Ngano man kay full of grace man siya. So daghang kayong salamat sa paghatag og tawag ining question, Sir Brian. Unya manghinaot ko nga ang maong gitawag og tubag makahatag og katin-awan sa imuhang gitawag og pangutana ug gusto nimong ipatabang nato. So daghan kayong salamat og unta ayaw mo og tawag ining kalimot sa pag-like, share, follow sa ato ang mga Facebook page, RJ Horolan Sando II TV Apoloya Puntergomento ug sa atong gitawag og Kuya Apologist TV page nato. Ug usab sa pag-subscribe sa ato ang mga channels, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sando II TV ug sa atong Kuya Apologist TV. Unya yon, daghang salamat og yon maningkamot ta nga maghatag og makatin-awan sa mga buot mo pa abot sa ilahang mga pangutan og mga igtabang unsaon pagtubag ang ilahang mga argumento o mga argumentos higala nato nga mga dili katoliko. Og katulang una and balik na pud ta sa ubang mga higayon para manubag na pud sa laing mga issues, laing mga puntos, laing mga atake sa mga higala nga mga dili katoliko. Ug komingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Naing adlaw kaniyang tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.